Intibursum credo paternitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum materam tam crus metamicai. Kinanan kana ang kapanuran. San asas. Kasi maningibati ko sakit yung kayo! Sorry! Ikaw ang namagdamgan! Sama na eh! May uhipan na bigawan tayo mo kilong! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara kadagom, mukirig siya. Antonio. No! Napangito! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtumot. Ikan pa kaniyan to hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol ini. Ikay makatabang sa anong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Ilot-utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong suginlanon. Yan ang tulog kabutang among kinahanglan ni Antonio. Tabangi kami. Ginoo nga batarong ko po ay labing gamahanan sa tanang gamahanan. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining suginlanon. Ang mga kaliwat. Hindi po na ako masunod sa bag. Pagawas ako din sa sikretong lawak ni Mama. Mura lang gihapon og kalabira sa among apuhan ang nakasaltar. Murag walang matandog. Ang Ginoo na lang ang mahibaw sa tanan. Doon ako sa karsada. Teksan ako si Tony. Ako pa'y bawon nga ni anan ako ang tulog ka mga butang.
karon naglungot-lungot ko. Huwag ko magdahon nga magkabao na sa restaurant. Sa sunod, dili ka na magjanghag. Lago ko. Batay na tiguang! Animal! Tiguang may buot! Ayaw pa tunga sa daan! Kagit mo naglabang, animal! Kalma, kalma. Makabawas ka na sa anak ni Amanda. Sila siya matindi o Dominica. Hapit ko madamagi sa gisakyan nilang motorsiklo. Huwag sila makailan ako. Di ko ang gidaay kong tan-ahon. Musakay ko anong tayo simula. Ako na, Jay. Hatod ko sa barangay poblasyon. Ako subat. Nahimutan ka, Jay. Diyan na dong. Nadugay ka. Gingnan ko ikaw nga sunod dayon ako. Naglangay-langay ka. Mo dapat tanong ko sa Dominica ganina. Ginamit ang nahibawan. Ako na singgiunhan. O nakitilos ako nakatunang gikan mo, Mama Amanda. Midal ginot ka na itong wahinungdan. Sa usa ko lang kalitik sa akong tudlo. Patulon siya og mamatay. Katapusan na kinin akong hangyo. Pangutan na dihan nimo. Kung mo ilakan akong imong inahan, kung ka nga nagpabilin gihapon ang relasyon ninyong Loretta. Katapusan usab kining tubag kanimo, Mama Amanda. Unsa may ako katubag sa way kabatuuran mong pagduda sa imong pangutana. Saksi ang kaaway sa atong kaliwat. Giluwa ko na ikaw isip akong anak kung matinuod man gani kining akong pagduda. Ayaw kalimot! Nakabati kasab ni Matilde nga iyag yung patyon si Loretta kung mamatud ang nga nagpabilin gihapon ang inyong relasyon. Dili sa makatugot og labaw na kung dili makatugot nga magsagulay ang ilang dugo o sa atong dugo. Tinuod ka ng imong pagtuupahin ka na mo ni Loretta. Kung mamatay man kay patyon ka kung imong anak, gumikan lang sa iyong pagduda. Gawin ka matuuran. Dandawaton ko ka na. Hagiton ko ikaw. Karon dayon pangayoon ako ang kamatayon tungod lang sa imong katahap. Gawa o wagi ka matuuran. Gihagit ko ikaw. Pagkakaroon, sama lang sa usa ka hanap kaayong talan-aw. Apan hibaw ka? Ang kalayo sa usa ka pananaw hanap. Sama nga layo pa kaayo ang kahanap sa akong pagduda. Apan kung ang gilayon magkaduol ug magkaduol. Ang hanap nga gituhuan mulakra diha sa iyang kamatuoran. Nalimot ka na ako! Nalimot ka kung unsa ko! Dili mahitabo nga mahimong baka! Dili mahimong Pagduda lamang, dili mahimong katahap ang mutunga sa ako una-una. Di man wa pa mahitabo nga magbakahap o pagdudang mutungha sa akong utok. Pusa mamatay ka jud sa akong kamot, inikabot sa oras o panahon nga mo'y matuod nga Traidor kang pagkana! Mulakaw. Ayaw na pangutana. Kunasa ko. Tungod kay kung nangandam nagmaayo si Matilde, mas mangandam sad ko. Kung may buhatonon ka pa, buhata kay wa ko sa imong duol. Apan ay kalimot, nga may kaugalingon kong oras o panahon matago kung unsay hilom nimong mga buluhaton. Ang inyong
ang oras ng panahon. Mao ang oras ng panahon sa yawa. Apan tanawa ang oras ng panahon sa katarong nga mao ang Ginoong Diyos. Hindi yun. Aron ilisan ang kalapira sa altar. Dili ang siya. Tuwan na siya sa riyo. Kuhaon akong kalabira. Ang kalabira sa mga puwan. Ilisan ako din sa ordinaryong kalabira. Huwag po siyang tanawin. Dili mainam nga diilisan ang kalabira din sa altar. Ang habol niya itong ni Mama Amanda. Wajid. Ida ni Mama Amanda ang habol niya ito. Nakilimot ko sa cellphone. May mga tiksilo rito. Tuwa na din siya. May abutan din siya. May balik siya sa normal niyang pagkatao. Pasensya na gyud mo din ni Lorita ha. Ibang gud mahimong adto mo sa amo ari kay daghan man kay mi. Amoray bahala ning payag din ni taon. Dinis among basakan. Kung may gamit ani. Salamat, Lucrecio. Lorita, tininuod na bianing ako. Kung unsa inyo gibati karon mo usod kini ako gibati. Sobras pas isuon ang atong pag-inilan ay. Kani ato sawa pa ko may bao bahin sa inyo kaliwat o sa kaliwat niyo nyot. Okay ron ta to. Pero nabawaan akong tinuod. Kaingon lagi ko nga. Tinuod niya nga doon ay mga tao ngayon, anak. Sama ni mama ni mo uni. Mamang unyot. Unya. Sama ni. Tinuod lagi ni. Oh, Lucrecio. Tapos na mo nito niyang among nasubtang kimbuhaton. Amon ni limpihan. Ako rin galimpyo-limpihan nila. Limpihan ko ni payagdaan. Kumplito ni sa gabituno din. Pangkatuhog ninyong unyot tanan. Kami tunod kusina. Mga suga. Nang parilyar, noon nila, kaya may kurinteris pa yan. Salamat, Lucrecio. Sige, suda dito. Kaya tangan ako sa unyo, Tri. Sige, arin ako, ha? Sige, salamat. Misabot na kadako ang kangal sa among relasyon ni Mama. Isip inahan o kadak. Look, na sa... Ay, mobile. Tawag look. Bidaw, eh. Masipyat ka na paminaw. Lain kayo paminaw. Kung matimbayan niya ka na ko. Kung mingon ka, nako nga. Look. Diba? Lain kayo, no? Mutubag kong puwa. Tawag ka. Unsa. Diba ilagay mo rin? Look. Nyamay ko, puwa. Ano sa lorita nito, eh? Look, iking tanahong taon. Ay nag-ulok, ha? Kayo. Manibahala na sa payag, ha? Aray ko. Salamat, Lucrecio. Sakto kayo na. May kaso. Pag inalay ko tayo gusto undo. Aray na ko. Isa ko, Bing. Uy. Tugnaw na ba kayo dinidang? Inig kagabi, tugnaw. Bahalan mo doon, ha? Salamat, Lucrecio.
Tony. Taon mo Tony. Hilom na. Hilom na. Okay ka na. Timan-ikin eh. Kung sa isang kuwan atong duha tungod nining atong gibuhat. Ang Ginoo na ang mag-iko. I love you. I love you. Paano mo na? Tuwa sa susapat. Dali. Tara. Oo, sa manig mong bida. Mga pagkaon itong duha. Mga linata. Na mga pahan. Nagdasa kong gatas. Nay pugas. Nay tubig. Nay katul. Di ka nang nagtinin nato. Wa ka gutom ha? Wa pa. Tanaw na itong tulog ka mga butang mo nakuha. Diya sa kumaga. Niyang itong maliprito. Niyang kunyala. Niyang kalabiras sa among apuhan. Ato ibutang binis sa naog. Iya sa magkalabira sa mga apuhan ni Rita. Ito pa na taon ng kakalabira. Oh! Kinuo ko. Ngano, Tony? Tanawa bayo. Tutuki bayo ka ng kanan. Kung likik si babaw matapit, hubon-hubon sa mga kalabira. Ngano, Tony? May mga batris. Kasi patiyas. Unong ka batris. Tulog ka unong ka bandis batris. Tulog ka size. Unsa pa man kay uban nga ilhanan nga makita nila ni Tony ug ni Lorita. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa man pa mga sumpay. Nining sugilanon ang mga kaliwat. Dalit sa RMN Drama.